Gilimitahan ang mga tao nga mamahimong magkasud sa Talisay City Hall. Pipila sa mga apektado ang mga mamaligyaay ug mga kakanin. Ang report ni Marie Dumamo. Nahimong managhigala sa si Leslie og Lolita tungod sa mga tuig nga nagkaabot sila sa Talisay City Hall nga mamaligya og mga kakanin. Kini na ang panginabuhian ni Lolita nga nakapatungha siyang anak sa kolehiyo. Tungod sa pandemya sa miaging tuig, higpit nang gididaan nga makasud sa City Hall subay usab sa quarantine nga gipatuman ang mga mamaligyaay. Niadtong Disyembre lang sila nakabalik nga nakapamaligya sud sa City Hall. Amo lang din sa paningkutan nga maligya mi ginagmay ba. Balag abog-abogon mi. Kung sunod na mi sa protocol nga gun sa ilang istorya, mao sundon sa namo. Karong bago lang gitugutan sila. Apan diha lang sa hallway. Pero alang kanila dako na kini nga tabang. Sa sulang pero dili na mi pwede makasulod sa office. Nya nihangyo lang mi nga dili lang mi sorry ra na mo. Gilimitahan na ang mga tao nga makasud sa City Hall. Gihimo sabang disinfection sa mga buhatan matag karon ug unya. Usa sa gidisinfect nga buhatan ganihang buntag ang City Veterinary Office. Gihatag na sa mayor kada opisina dito sa Talisay City Hall nga dunay maka-disinfect yun siya kada opisina. Unya, kung dako ang opisina 30 minutos, nunay 15 minutos. Gibutangan usab og mga air purifier ang mga buhatan aron makatabang nga luwas ug limpyo ang hangin nga mahanggap sa mga kawani sa Talisay City Hall. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.